Tang, mayat sa paisi mo ah. Wala anak, diyak ngamin malipatan ay napintas nga rupa na, ay nasabat ta di kalman. Aji belan ditibuk na kasla maes. Wala anak, Apay kayat musuna? wala anak, apay si ka, madim kayat suna. Kayat kumet, da magtatang, kayat nakamit na ta. Nyakit dato nga ubingan, ato'y kinagwapo, madina maayatan. Sino nagbaga? Nyapong ko? Dog! Ita ka man langanan. Anak, hindi kahit may pagatang damdama. Kabarbaro kong mga baduy nang. Sige, tagatangan ka. Dandani gamit ipinagsisirakan. So nga di nang, lalay nga kagbasa, tamadidak sakit ti ulo. Nagsimpat talaga ating anak ko. Jeros, nga nganiman ti pinagsisirakan, baka kanayon da man payaban di eskwilaanan. Nyamit ti tatangin, kastamanin pampanunutin nan, hindi nakpay nakasirsirit. Inyamot nga men, no daradjay ka eskwilaan, panay ti apam. Nyan, Hindi ka madanagan tatang, lalaing ikagbasan. lalaingan. Lalaingan ti makiapa kunam a. Apunay kamitin tatang, amom tatang. Nagwapo ka kuma, numadi ka lang nangisip. Sika nga talaga, nagaduti ang mom. Wina, mananakin niya man. Nagmana ti kalukwan. Madi ka nagkamali tatang. Tatang! Tatang! Madin sa ti, kita natin nga lumboy kininang ko ah. Tatang, naksita di kalderon. Nya di anak, At dalang nakita mo na babae, madi ka makagarawin. nya di anak. Nyamat ating nga taon. Nagadupay ti masabat, atoy pay. Taninang, Sige, anak. Naimbagngal daw kanya miss. Nya nga, misti bagbagam. Di mo nakita? Dakadwa kang ubingan? Ah, sino dayta? Kaanakam? Madi! Anak ko datoy! Aya, kuna no kaanakam. Madingamin mahalata nga ada anak mon. Imbanat naman ni tatangin. Ada asawam garudan. Inyata nga damag mon! May insulto kan sa! Madimet, pasensyakan ah. agbaling agtal na kantang, tapang kami pejile. Tatang, tamit din. Mabalin nga agdamag no din no ti balayaw. Apay tang, kasama ti damag yung kininang kon. Siyempre, tamamuan na ti balayo. Ne, madin sa tadamag mon gyam. Intan, anak. Tang, madin sa tawik namon na. Nyakit dato nga ubingan, taki din. Kumusta nga taji nga babae? Madik malipatan ay napintas nga rupa na. Sino man ang kaya ay nakalagip ka niya ako? Baka may nasabat o di kalman inang. San kumamatso na anak ah? Apay, nagurog ka niya majinang, dim kayat. Nyamot tabagbagamon anak. Inang, nabaygawan niya mangan. Apay, madim kahit maragsakan mo nun inang. Madimot kas di anak. Sikapay lang naragsaka kon. Tang, mayat sa paisi mo ah. Wala anak, diyak ngamin malipatan ay napintas nga rupa na, ay nasabat ta di kalman. Aji belan ditibuk na kasla maes. Wala anak, Apay kayat musuna? wala anak. Apay si ka, madim kayat suna. Kayat kumet, da magtatang, kayat nakamit na ta. Nyakit dato nga ubingan. Ato'y kinagwapok, madina maayatan. Sino nagbaga? Nyapong ko? Dog! Ita ka man langanan. Apay papa ng tatang. Panak man biit jay kwada ninong mga Jerry. Anarami dimjay. Barbaring na tinusuna nga katungtong.
tina, nininong kong kalbaw. Diyak lang amaw. Sige garod anak, umalis akon. Papanam nga inang, sumurtak mat. Han anak, agbatikan, mapanak jayan taninang mulisa. Sige nga inang, hanggalwad ka. Sige anak. Makita na nga tanina nga di lumboy. Ay, haradtaman ni Miss Maisal. Aratoy man na ilumbuyan. Haradta ako, Miss Blandy. Mas asidagan. Yang tat aramidak. Hi, Miss. Siya gayam ni Berto. Awan ti oras ko kanyam. Diyak pa'y namam mo. Bastida ngayon timanon. Nagsapaan pa'y lang. Naperdi ti aldaw kon. Oh, tang, nagbit kamit nagpasyaran. Nay, madin sa taro pa ma. Nay, kasla natupakan na kayo. Ni mais ngamin anak. Nasabat ko tatay. Dapat taragsak kayo kuma. Tanakita yung maninsunan. Adi nga rod anak. Nagpakamam mo ak. Tapos, Hanak mo't pinansing. Nakaungot pa'y kanyak. Awan samo mangayat kanya ko na anak. anyami kita tangan natatoy nakmita. Salamat anak. Anyami ti tatang ko na daw. Nga tibagbagam. Anak, O inang, nagbit ka matan. Apikas na matiro pa yon. kasanamat ka. Nasabat ko ni Lumboy. Inya tinarami na kanya minang. Awamat kit di ah. Nagpamaam mo lang suna. Inang, ang pwede mo kahit maragsakan. Sika anak, sika tiragsak ko. Ayos lang mat kanyak inang noda sa bale. Padasin niyo man ang tegayatan. Sige anak, panunutok nga nalaeng.